Sa atong unang pagbasa, gihulagway dinhi nga ang paagi gyud Ginoo aron maluwas ta, miambit siya sa atong unod og dugo. Kay kani kunong anak moambit man ni sa dugo og unod sa iyang amahan. Nya kay ang Ginoo wa may unod, wa may dugo. Unsaon man nato pag-ambit? Mao to ang Ginoo mismo maoy miuna pag-ambit sa atong unod og dugo aron kining atong unod og dugo maambit sad sa pagka-Diyosnon. Mao na ang ato rong unod og dugo, human si Kristo na tao isip ninyo, ning agi gid siya ba sa normal nga kaning pag-ambit sa dugo og unod. Kamo, diin man mo niambit og dugo og unod? Ha? Kana bang inyong unod og dugo diin man nagikan? Kanan. Gikan sa papa o sa mama? Murag tan-aw nako, murag more gyud sa mama kay diri man nagtubo. Ang katong papa, pasingot ra man to gamay. Nya ang mama gyud kay siyam ginakabuan nga naa sa iyang unod og dugo. So mo na si Maria gipamabdusan sa Espiritu Santo, wa magkinahanglan ni San Jose. So ang ato gyung kuan, ang ato gyung unod og dugo diha miambit sa atong inahan. Muna si Jesus misod sa kalibutan, niambit sa atong unod og dugo didto gikan sa inahan, dili gikas amahan. Wa mo kasabot. Mao na siya. Unya ka unya pa dili dito part di ay ang mga laki. Kay ang unod ra man sa babae ug dugo mo'y giambitan ni Jesus. Di kamong mga laki impiernohonon mong tanan. Kay wa kaambit ang inyong unod og dugo ngadto sa Diyosnon nga kinabuhi. Sakto dili? Murag sakto. No? Muna kaning mga babae mao ra gini sila malangit. Eh, nalangit man lagi San Vicente Ferrer. San Roque nalangit man lagi. Tungod kay kamong mga babae miambit sad mo sa among dugo og unod kay diha mo gikuha sa gusok sa lalaki. Oh, ang tinuod yun gihimos Ginoo ang laki ra, kamo pakapin. Pakapin bitaw mo kay sa dihang ang laki wa makontento sa sus, wa jud ko makontento, Lord. Bisag unsa pa imong ihatag nako, mga isda, langgam, kaning tanang mga mananap, wa gyud nakapa satisfy nako. Sa hilom da si kagyaw-yaw katog dia. Mao to natog si Adan, gikuha as Ginoo gosok og iyang gihimong babae. Pakapin lagi mo. Pero mao ra mo ipakapin nga nakapahimong kompleto. Ana. Wag gyapon ta kasabot ani, pero sige lang, mao lang na gud. Pero ang importante, ayaw na diha kinsay malangit nato, ang importante niambit ang Ginoo sa atong unod og dugo aron ang atong unod og dugo nga igo ra gyung madugta aning kalibutana, duna nay bag-ong gahom og dignidad nga nahimo na di ay sad nga divine flesh and blood. Mao na didto ros langit, duna dito'y duha ka unod og dugo nga naglakaw-lakaw ros langit. Sila ra gyung duha tuaron didto nga dugo og unod galakaw-lakaw. Kinsa man? Wa san mo kibaw? Unsa man to? Hapit na malamo mga matay, wa lang gyapon mo kibaw. Si Kristo misaka lawas og espiritu. Si Maria misaka sa langit lawas og espiritu. So si Jesus, ang katong iyang lawas nga gigamit ni siyuta, iyang gida ngadto sa langit. Unya kay didto man to niya gikuha sa lawas ni Maria. Agida pod niya ang lawas o ni Maria ngadto sa langit. Dunay duha ka lawas og dugo didto ros langit, galakaw-lakaw. Nya kining ato niambit man ka ni sa lawas og dugo sa Ginoo. Kanus man nimo sakag langit? Nga madunot ra man ni dihas bahak. May makainom to na, ikamatay ba to na, gibahak na. Sa una ka pamalikas man ang gibahak, pero karon dinhi pwede na gyud na gamiton ninyo. Kamong taga dinhi ba? Ya, kumusta man sa ana gibahak. Gibahak sa pasabot gilono dito sa bahak. Tuwa man dito atong paulianan. Nya kay madunot ra man ta diha, kanus man ni mosaka, matod pa sad ni Hesus sa katapusan sa kalibutan. Inigtapos kalibutan, nya naa sa na sa Book of Ezekiel, mamangon ang tanang mga minatay. Nya matod pa ni San Pedro man tingali to, dunay mga patay nga mobangon, nya motipon sa ilang kalag ug mukuyog hain ang kalag. Kung ang kalag tua sa impyerno, ang lawas kuno banhaon aron silutan sa impyerno. Nya kung ang kalag tuas langit, ang lawas kunong patay nga nadugta na, mobangon, motapot sa iyang kalag pagbalik ug moadtos langit. O sa ato pa, at the end of time, kini day nga atong lawas ug dugo motipon ra gid ni didtos langit o kaha didtos impyerno. Asa man inyong gusto? Langit o impyerno? Wa gi usa nga moingon impyerno. Bisag ako, yun ko. Pero hay may inyong mas gusto, sala o kabalaan? Kabalaan. Kusga. Kabalaan. Hay may inyong gusto, kwarta o kapobre? Kapobre. Sige. Mga naong ninyo, amot lang. Mao na, siguro aning atong pagpili. Kay basig ang ato, igo na lang tang nangandoy, pero waas buhat. Na si Jesus ay. Si Jesus, sikat kay siya. Ang mga tao, sige pangita niya. Pero nawili bagod si Jesus anang sige pangita nga mga tao. Ingon siya, dili, mupadayon ta ngadtos unahan. Kay akong sundon ang plano sa akong amahan. Ang gusto sa akong amahan nganong gipaanhi ko aron sangyawan ang tanang mga tao. Kita sad nga niambit aning maong iyang dugo ug unod. Kini sa atong unod og dugo gamiton sa ni sa pagsangyaw sa tanang mga tao. Dili ang pagpundo sa usa ka lugar og pagtigom og maayo para sa imong kaugalingon. Isangyaw ngadto sa tanang mga tao, i-share ang tanan. At tanawas Kristo na igihilantan ugangan ni San Pedro, kay kani San Pedro minyo man ni. Nya niadto sa silang balay, nakaadto kos balay ni San Pedro didto sa Capernaum pag-adto na kos Holy Land. Nya atbang ana sinagoga. So posible nga si Kristo didto nag katong gahapon didto to siya sa sinagoga katong nagpapahawa og yawa. Nya pag humag papahawa niya yawa, mingtabok siya ngadto sa balay ni San Pedro kay didto ra mas dool-dool ra man. Oh, mao to ang mga tao tabok ra sa didto. Wagi pun mo ka picture, sige lang. Pangadto lang niya mo nya mao. Mao to nga gana ganing Oan, gigamit ni Jesus iyang lawas og dugo para sa tanan, para gis tanan i-share. Nya kanang imong bana na anay lawas og dugo. Na? Ingna imong bana dong i-share gid ngadto sa silingan ang imong lawas og dugo. Ah, mao na imong bana adto na namuhigda sa inyong silingan. Isa diin man kagikan dong, isa mi-share lang ko dai sa akong lawas og dugo. Sa diin man nimo gi-share sa salain sang lawas og dugo didto. Tuwa sa lawas og dugo didto. Isa sige dong ugma ako na sa imo share ha. Ha? Ikaw na sa imo share ngadto. Kaya diin kagikan dai sa didto ko sa kumbinto. Sa nga naman gi-share na ko sa pari akong lawas og dugo nga. Kumusta mang lawas og dugo sa pari dai siya? Okay ra jud, nice kayo. Ana. Mao lagi, nya unsa man ang pagka-share na to? I-share sa Dios nun nga paagi. Og unsa man ang pag-share sa Dios nun nga paagi? Kana bang pangalagad? Mao ginay una, mangalagad. Service. Mao nang mga batan-on karon, lipay kay ko dinhi sa atong parokya kay ang mga batan-on murag aktibo na kayo. Kusog na kay silang moalagad. Ang mga sakristan kusog na kayong manghugas sa mga plato didto. Inig humagkaon. Kusog sila manghugas. Ah, oh, dako sige kaon. Pero sige lang, okay na kayo na. Basta service ha, alagad. Dili pangwarta. Kay kita gud karon ang atong lawas og dugo gigamit sa pagpangwarta. Sige gyud pangwarta. Dili oy alagad, mabutan ingon si Jesus, kung kamo mo trabaho, ayaw mo pangayo og sweldo. Ngano man, aron alagad. Ikaw niya, Lord, mamatay ni. Ingon siya, iya sang gisugo ang katong magpatrabaho. Ang mamumuo, angay gyud hatagan og suhol. Para pud na sa mga employer. Ug magpatrabaho ka, nya di ka mohatag og suhol, impierno na ka. Nya kung nagtrabaho ka, mangayo kag suhol, maimpierno sa ka. Nya unsa may iyang sugo? Dawat lang bisan unsay ihatag kaninyo. Mo na siya. Muna ako, karon mudawat ra gyud ko bisan unsay inyong ihog sa kolekta. Pero di mo muhog sa kolekta, kay bawo na mug-asa mo padong. Ngano man, mao man na inyong paagi sa pag-share sa inyong lawas ug dugo. Di ba? Share ba? No na. Lugaya sa ninyo makanbin. So kaning ako ba pasumbingay ra gini pero ang ending ani kolekta ra god. Pero share ba? Karon gani, daghan na kay tagkuan na karon nagplano ta inig pista mang share tag tag 5 kilo rice ngadto sa mga 1,000 ka pamilya nga pobre kayo dinhi sa atong parokya. Mangayo di tagbayad ana, pabayaran din na nato ang 5 kilo. Wa, i-share. Pero diin man sad ta ana, gikan sa atong mga kaigsuonan nga mi share. Daghan. Karon moabot na siguro nig mga ugda sa ato mga unang donations na dati maabot na tingay mga 70 ka sako nga bugas o di 30 na lang ka sako ang kuwang kay 100 may atong gikinahanglan. No, di ba? Nya, unsa man na? Daghan ang nipaambit sa ilang lawas ug dugo. Kana bang bunga sa ilang panginabuhi. Lawas ug dugo ba atong gigamit ipanginabuhi? Sige kuno, trabaho kuno dito, kuhaan na imong lawas, dugo lay padtua. Igabot mo dito, imuon kang dugo-dugo eh. Siguro paklayon pa ka dito. Dugo imo paton. Sige, ina di lang padir, lawas lang. Sige, lawas lay padtua, ang dugo ibilin. Patay gyapon ka eh. Wa gyapon kapuslanan mo na kanang inyong panginabuhi diha, lawas og dugo. Gyud kaning akong pagbarog dinhi, asa ko kabarog og wa koy dugo. No? Luspad kay kog naong, mura kog zombie, managat siguro mo. Wa na gyud mo view na ko sa YouTube sa mura manig zombie. Nya ikaduha, unsa may atong gamitan? Pagpapahawa sa mga yawa. Gisayon ang kana na si Jesus ay wa gid siya laing gibuhat, papahawa sa mga yawa. Perting daghana rong giyawaan sa tinud-anay lang. Gatuo mo ang giyawaan kanang magbuwa-buwa ang baba, kanang maglimbag-limbag akusgan kaayo. Usa lang na, pero naay daghang giyawaan. Unsa man na? Kana bitang tao nga naay sala, giyawaan bay ana? Oh, kay ang sala iya mas yawa. Kun hain ang sala naay yawa, pangutan ana imong tupad. Na nakay sa ina nakay sala ana. Nya ingon isa naater, ingon sa giyawaan day ka. Ayaw sa may atong buhaton aron mawa ang yawa. Imong dad-on sila ngadto ni Hesus sama sa mga masakiton, gidala ngadto ni Hesus pinaagi sa sakramento, sakramentos kumpisal, sakramentos bunyag, sakramentos kaminyoon, tanang sakramento. Dad-a ba? Kay ang sakramento mao ang presensya sa Ginoo. Nya kada nato dawat og sakramento, maliwat dayon tas Ginoo, mawagtang ang sala, mawagtang ang yawa. Sama anang nagpuyo-puyo, dad-a ngadto sa kasal. Munang duna taroy mass wedding February 13. Naatay mga 20 or 21 ka kaslonon. Ay iguman ang nagkasal, pwede na na sila mga matay. Kay gano man, kuha naman na kayo sila, limpyo naman na. Nya, sila ra ba mao'y nagpuyo-puyo din sa atong parokya? Oy, perting daghanan. Daghan kayo kay daghan kay ko dinhig bunyagan kami Father Leo, bunyagan namo tag 20 kabok, tag 10 kabok, sobras katunga nagpuyo-puyo ini pangutana, kasal mo? Mana ra? Lingo. Kamu day, kasal mo? Mana? Nagsikugos og bata, mga buangon kay gnaong. Nganong gakugos og bata way kasal? Hangtod na lang ang pare matakdan lang noon, ang pare kugos og bata, imo na der, kasal mo? Matakdan ba? Sige na eh, manindog na ta.